Ikaw di sige kaon yon. Di makamatag. Matag. Matagan man dati ikaw. Gutom mo ko magkaon ko kay ting ko tumo na eh. Sige ni. Tum na kayo. Kay kaon. Kung isda, tulo ka buok ni, igo na ako, doon ginako kaon ni. Gutom kayo ko eh. Sirbe ni. Ya, why naman ka? Kapal-trapan? Unsa di ba ini? Nasi bayi pa yun. Nag-unsa di ba? Bye-bye! Bye. Anong kamay? Ngam di magkaon ko. Ano naman? Kapal-trapan ka yun. Nag-unsa ka nagkaon. Kuha man yung kanon, mga bre ni. Kaon ka? Nga na mo man ko kaon? Sige ba yun? Lantaw na isa ka? Kumagay? Bahala ka. Lingkod ko bye-bye? Lingkod ko ba? Sige ba? Uling ko na ka, basta di mo na ikaw kaon. Ikaw. Gusto na siya. Doon ako nagkaon. Ay, uya, bye-bye. Oh, asam lagi ikan ni ay. Ano ko ba yung naglaan ko ba? May namin balay? May balay. Yung balay-balay. Ano ba yun? Ikaw nakita na ako bye-bye. Nga naman lagi ano ko na mo? Hindi all ko ninyo. Dol ka? Hindi bet. Ito, tang. Nga, kay... Gutom mo ko kayo. Di ikaw, kanon, kay kulang na may ako. Gutom pa ko bye-bye? Gutom mo ka? Okay. Kapag ano, nagyan mo ikaw? Ano nga? Ang kaldero ba? Tutot palit. Ngayon ko pa. Ngayon ka? Bye. Ikaw ba? Pag... Ila ara ka. Bye. Kalami kaya akong sulan, isda. Ano ba? Di ko matag na mo. Batan ka ba ito? Batan ka ba? Ikaw ka ba? Ano yan? Kaon ka? Di ka mukha isda. Luto ka, luto lang mo ha. Mahal makain ng isda. Isda o katong niluto po isda na? Nan. Tulor ka buk ng isda niya. Kulang ramay niya ako. Luto rin mo kanon. Buk ayo bilat eh. Papa ko magkaon. Tanang masuglay mo ha. Lami tayo ba? Lami? Mami. Pa. Pero. Kalibangon mo ang ko. Bangon? Kalibangon ko. Ano? Bantayan na dire. Napakataon tika unyag. Balik pa ko kaon. Malibang na ko ha. Abar nila kanon ng kuwan sa? Bantayan. Bantayan ha. Sige ba? Paabot ka bye-bye. Pabot lang kan malibang ko. Sige bye-bye. Kalibangon na ko. Uy. Da, lugar na ko. Ada kita itu di bangku cok. Pabantayon mo na ko. Di ko kan on sa uno na ko niya. Takam. Ini aku na sobraan te. Di ko kan on sila kung kapayo. Bye-bye nga. Bitang eh. Wala pas bye-bye. Ako terusok kong hindi. Ako mabusog. Ayo. Wala na siya. Mana ko libang bye-bye. Asa ka to kung butangan eh? Aduh, bantayan dah kok bye bye. Bantayan. Ibalhin mo lagi na. Paano yung iro? Bye bye. Ano giro?
kaon ko gusto ba? Kalos kong kaon kay. Tagay ko ba? Ay, tagaan. Tagang ba? Sus. Wa naman ni unod bay-bay. Wa naman ni unod bay-bay. Pati na iro ato bay. Anong kaog iraw nga naara man ka dire? Bay. Ah, moy. Adi gi na to ni bay, ikaw di ka kaon na ni bay. Ikaw di ka kaon. Bay. Ang kaon naman ni. Bantay. Nagbotom ako kayo. Pero ikaw di sige ka kaon yon. Di makamatag. Ah, di matag. Atagan man dati ikaw. Ano ni?